Nestor Archival magkigtagbo sa mga negosyante. Aron hisgutan ang paghipos sa ilang mga basura mga katrupa. Detalye sa report sa Aeronato kini pinagi sa pagpamati ni katrupang Philip Cirujano. Live report. Giawhag ni Cebu City Mayor Nestor Archibal ang mga tagiya sa dagkong mga establishmento sa dakbayan sa pag-angkon sa nagunang mga responsibilidad sa pagdumala sa ilang kaugalingong basura, taliwala sa nagpadayong mga hagit sa pagdumala ug paglabay sa basura sa syudad. Gipaambit kini sa mayor atol sa iyang pagpagihinabi sa mga tigbalita kagahapong adlaw. Si Archibal mingon nga ang usa ka tigom uban sa mga representante sa dagkong mga establishments ipahigayon karong adlaw didto sa Cebu City Hall. Ang ikaduhang panagtigom mahitabo sa buwan sa Marso ug matod pa sa mayor nga siya muhangyo nga sila una ang mo-manage sa ilahang mga basura. Gibutyag ni Archibal nga ang usa ka garbage truck dili pa paigo nga mukarga sa basura sa usa ka dagko nga establishmento. Gumikan niini iyang hangyoon ang mga big establishment nga unahon sa pagkarga ang mga basura gikan sa kabarangayan og sila una ang mo-manage sa ilang basura. Dugang niini ningon usab ang mayor nga makig-alayon siya sa mga tigkolekta sa basura sa maong mga establishmento aron masiguro ang hustong paglabay sa ilang basura. Sa pagkakaron ang kagamanan sa dakbayan padayon nangita og paagi sa pagdumala sa basura sa dakbayan sa Sugbo tungod kay wala pa kini permanente nga disposal site nunod sa insidente nga nahitabo sa Binaliw landfill. Para sa itong mga katropa nga mga kalalakinan, kinsa na problema na sa lawas ng kalipay. Karong mga katropa, di na ka na angay ikabalaka. Gumikan kay ang Turbo Daytari Food Supplement for Men. Mapalit na kini sa inyong mga suking butika. Di ako sab sa ground floor sa Z Plaza Building. Di ako sa Lam Street Tapad sa Barangay Hill sa Zapatera. Nahimuta nga ito ang Yes to Health Store og available ang tran produkto sa Yes to Health Incorporated. Alang sa nagiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini certified turbo user katropang Philip Cirujano, XFM News. XFM report.